Maayong adlaw ug welcome mga ka-Code Eskwela. Ani ata karon sa atong lesson kung diin atong hisgutan kung unsa ning razor page sa dugang nga detalye. Una ta magpadayon sa unahan, ayaw kalimti nga mag-subscribe sa ato ang YouTube channel para sa dugang or updated nga mga videos og tutorials. Okay? So karon atong hisgutan no kung unsa gyud ning razor page, unsa gid ang composition ani niya. So kung balik ta no sa katong gibuhat na dad nato nga ah, application or razor page nga application sa nauna na nato nga mga lesson. So diri ta mag-focus sa pages nga folder. So diri sa pages, diri no nakabutang ang katong mga razor pages nato. So napansin niyo no natay by default natay tulo ka razor page diri. So ang razor page ah, duha ka buok ang iyang parte ani. So kaning una ninyong makita is kaning ang iyang file extension is .chhtml. So mo ni siya ang ginatawag nato nga template file. Okay? Or ang view file niya or view page. Tapos kung i-click na to siya no naatay expanded nga view dire. So kada isa ni kaning error privacy na ni siya ay additional nga file. So mo ning ginatawag nga code behind file niya. So kaning code behind file mao ni siya ang page model niya or ang bali mahimong sentro sa imuhang mo'y mag-control sa imuhang razor page. Okay? So ang extension ani niya is .chhtml.cs. So ang sulod aning code behind file nimo is C# code lang. Okay, purely. Kaning template file nimo or view page mo ni siya ang sulod ani is combination na sa katong HTML ug CSS nimo nga code. Okay, bali ang iyahang nahulog nga front end na niya. Okay? So karon atong isgutan kung unsa pay mga elemento nga kinahanglan nato para ang ato ang or para kumpleto ang ato ang razor page. So napansin nyo no, ato ang i-focus atong attention diri sa index.chhtml. So sa pinakauna giniya nga linya ani is naaning at page nga directive. So kaning directive mo ni siya ang mga controls nga gi-provide sa ASP.NET Core nga pwede nimo gamiton or mga components ni siya nga magamit nimo sa sulod sa imuhang razor page. So ang kaning at page mao na siya pinakauna gyud nga requirement sa imuhang razor page tungod kay mao ni siya timailhan nga ang kaning nga file nimo or razor page usa gyud siya ka razor page. So ang diha makibalo ang ASP.NET Core nga engine nga kani siya nga page specifically razor page ni siya. Okay? So mo na siya ang at page nga directive. Tapos ang sunod niya nga directive is napansin ninyo no is naaning at model. Karon ang parameter aning at model is gisundan niya is index model. Karon unsa ni siyang index model? So ang index model mao ni siya ang ihang ginatawag nga kadtong pares sa view page nimo kadtong code behind which is kani. So mao ni siya ang ginatudlo or nagapoint siya ani nga file nimo code behind file which is kaning index model nga naga-inherit gikan sa page model nga class. So kung i-point na to no nga mao ni siya ang hinungdan nga mao ning ma-recognize siya as razor page kay gimap nimo siya sa kaning class, kaning index model nga class. Okay? So diri sa sulod aning code behind nimo nga file is ang katunang mga specific nga mga behavior sa imuhang page. So katong gikan sa pag-get, sa pag-post, delete or whatever nga mga actions nga gusto nimong i-perform sa imuhang razor page. Okay? So atong tan-awon kung unsaon nato pag dugang or pagbuhat og razor page. Okay? So para makabuhat ta, for example, gusto ka magdugang og razor page, for example is ang razor page nimo is magustang ka og kanang
mga product list. So atong buhaton mo click tating aning Razor page, kaning pages nga folder, tapos i-right click na to na siya, tapos dito ta sa add and then Razor page. Okay, so kani siya Visual Studio 2022 man atong ID, no. I think the same lang yapon siya sa katong older version, katong 2019, pareha lang siya og paagi. Okay, so i-click lang nato ning Razor page empty. Kung napansin nyo, no, nga naapoy laing option dire, ato lang ni siyang i-discuss later on sa atong mga future nga tutorial. So dire lang sa ta mag-focus sa Razor page empty. Tapos click ta og add, tapos Razor page empty, tapos dire sa name atong pangalanan ni og for example products.chhtml, CSHTML. Okay, so pag click na to ana, iyahan na siyang i-generate, tapos mao na ni siya. So kung napansin niyo, no, naatay katong view page na to or view file, nya giset na pud niya by default ang at page nga directive ug ang at model, and then gi-generate na pud niya ang pares niya nga code behind ang katong model niya nga class. Okay, so ingana lang ang pinakaunod gud aning Razor page. So sa sunod na to nga tutorial atong isgutan, no, further on kung unsaon nato pag butang og mga dynamic elements sa ato ang Razor pages. Okay, so para updated ta sa ato ang mga lessons, ayaw kalimtin, no, sa pag-subscribe sa atong YouTube channel, ug aron updated ta og sa uban pod nga mga videos nato ug mga episodes. Ug sa kanunay, uban nilang kuninyo og magpadayon kita sa pagtuon dinhi lang sa Code Eskwela.